Kanindot, tapos sa akong snack. Pero isa, sa mga botang tunduha diri. Ito, gitumahan niyo diri. Kaya grabe, mangilog pagkaon. Mga patay gutom kayo. Oh no! Kung tabanog, padong diri ay. Unsam sa kadakoy. Ano yung nilupad ba niya na? Dari sa imo nga niya na. Dari ano siya na? Wala. Oh no! So wala ka nakita og silupin niya mo yung kagula. Matik ka naman, mga na ka. Kumata ka na bin. Tunyagi, kuha niyo ang pagkaon Ay, diri. paglaw-law kay ako may isa wala man si Ulid. Asa man imong kauban day? Utang po. Ako na matutira. Wala ay wala ko pagkuban. Kaya ko kamo na bin. Taga ilang gyapon. Kamay lang ba? Dugaya matag matag din. Pagilom. Ikaw pa'y tagaan, ikaw pa'y di kaulat. Alangan, kung di ka pugson di mo ka manghatag pod. Ay sa, ano nakabalo mo ako yung anak ko diri? Alangan, utang na ni siya kasi siya nagdala sa quadri. Ay, yan na si mga sunod na ako. Kasi asa dyan ko ko'y naapog ka, kaya magsunod ka. Kabalo ba dahil ko pagkaon. kung napoy nakaipuan? O daraw, daraw. Sa mga kamaya man, ani dams. Tingnan, mahal kayo magpalit, ani. Ay, kayo pagpalit. Parat pa dyan kayo ako rin, kuwabi. Naman ay singot na yung kamo. Bili. Buot-buot ba? Dako ka ba, dako Sa ka. manahal. Nakakakamay kayo. Dahil pa ito, gwapo na yung dulaan ko. Wapo no. Gwapo di kayo no. Karoon mo kita ng aeroplano yung anak ko iba. Wapo kayo no. Naapan yung mas nakanindot eh. Kay pagpalo-paro ni mo, pagbantay na lang kay mo balik sa imo ha. Lo, hinduta ni ate. Ah. Pero ba kami? Tayo sa, ayaw. Oh, hindi ka nang hype ka sa akong pagkaon na. Hinikap lang. Tama na. Grabe, gid ka lao ko eh. Damo ko ikuan, pahilaw mo man takani, pero... Oh no! Kambyo ta. Ana. Kambyo? Oh, kakwapuan niya kung kuano. Mahal kay palit ni $300. Nya, ugma na kayo uli. Oh, ugma na iuli. Sige. Sige. Naarma din na day. Oh no! Nadiris ako. Sige. Ugma na kayo uli niya. Ito pa ko plano. Diri magito pa dulo daw. Diri gito pa dulo. Uy, kita ka sa kayong plano? Oh no! Gikan. Imong Aeroplano ba? aeroplano? Oh, Ay, naugbok. notebook. Ay, buto na to. Ano buto? Isa mo nito aeroplano mo to. Dulaan ba? Dulaan. Ay, itong blue nga na pagblue na pink. Oh shit, Pink, not pink, good. blue. Ah, lagi kita nagplano ng dalaan mo? Oh, moto. Tuwa ka damulag. Tuwa ka damulag. Kuha yan. Kuha ka damulag. Hindi ka na lang. Damulag po. Ito ko. Please, iyak ka. Yung ni mo, kuha man eh. Ang bila! Mauna nito pa din ako. Uy, ikambyo ako na kasi kay pagkaon ba? Kambyo na kung ano eh, gipalit ni mama. Mahal na ko dito. Let's go! Hindi ko yun, dati na po sa buhang eh. Eh, sana sa ko niya.